kaliwat nimo. Mangwan na po ka, manginta na po kasi kung mga ipanghatag. No. Dapat lang mangwinta ko. Kaya ako nimo no? Ikaw, wa ka nang winta? Eh, wala ko nakakwenta sa imo ha. Muna ikaw, matag-hatag ko rin ka, pero pangwinta man ka. Daan pag yung ko sa una. Sa una pa lang. Pilian yung kaining bayhanan. Wag yung ko rin ka man. Pilian yun ay kay ka. Sa pilian? Mamili lang kag butang, pilian na yun ha. Kapilian na lang yun ni mo. O, kadagan-dagan. Untag gwapo diha nga nung ako imong gipili. Ha? Tungod sa imong kapilian. Salamat kika, gigipili pa ka. Sa una, gipabungat ti ka kay gusto kay kag motor. Gipagustuhan ti ka, gihatag nako sa imo ha. Gitagaag motor. Sa laing lugar dito, gipangtor. Unsa imong gipaabo, imong gipangayo? Dili kag XRM kay Mio. Oh, niya. Gihatag nako. Oh. Kay gusto nimo. Sige, straight na. Wala kay cellphone. Ikaw unsa man imong gusto? Touchscreen o keypad? Touchscreen imong gusto. Munang Pilian. Munang dili ko gusto. Kay muhatag ka, mangminta magug ka. Dili ko muhatag kag cellphone, di ka gusto ipagamit sa uban kay ako lang gyud. Unsa man na? Oh, imo man ang cellphone, kinsa may mo gamit? Oh, pati mga igagaw na ko mga man ako di mo pagamiton. Kay gusto kay ako ala. Unsa man imo ha? Personal man gud na. Muhatag man ka dinalo man ang inana. Dili. Once gay gitagaan ka sa tao, ampingan nimo. Oh, wala na ampingan. Wala na giampingan. Kinsa may ganahan pa muhatag nimo ko sa muhatag og motor pero dili pwede magpaangkas. Unsa man na? Unsa man ihatag ko ng motor para paangkas-angkasan nimo? Laki pa rin ako ipaangkas nga ko man ang mga kaliwat. Diyan pag imuha ng kaliwat. Nya masuko day ka. Ung maguba na, muyango-ngo dayon ka sa kuwa. Nalumping ako miyantas. Nabali. Alaman magkagian ra nimo mga tao diha mga gisdalan. Apa nang gisi ang bangko? Igo ra ka mo sakay motor, igarahin nimo largo, di nimo hunaon nga patungan nag-iring. Inig kabuntag nangagisi ng bangko, gikutkot sa ilang mga kuko nga pateng haita. Ay kalagutan ako nimo kay kanang butak tanay pangatag di pang manginta man. Nahinumdum pa ko atong dito ta sa SM. Wala ta sa sulod sa SM, nata sa gawas. Kami kayong balot. Quick, isaw. Pero wala ka ni tilaw. Kay gusto nimo dito sa restaurant nga naiihaw-ihaw ug init nga sabaw. Kinsa may dili mapula na ng quick. Naaman na sa mua. Gusto man puta makatilaw katong mga lamian pud gud. Okay, sige balik-balik din ha. Ug napunta sa eskwelahan katong wa pa tay mga motor. Dili ka gusto mo sabay nako mo sakay pinikab. Kay dito ka mo sabay sa naay mga car, mga lalaki. Unsa na imong dughan, parking lot or unsa man na? Always mangud ang pedicab kanang mga car tagsara manggud na mo nang pauyan dayonan pupunta nimo unsay gusto sa babae. Uy, kung labi mong tao muunong ka bisan pag unsa na. Nang kalagutan sa karon gana na tay motor. Wala pud. Dili na pud mo gamit ang motor, asa motor? Kung iko atong balik imong motor to gusto ka. Kung gusto ka ako lay perminti mo sa kay ato kuha na lang to. Mao nang sa maulahi ayaw na jud og balik. Apoy na kayo sigig tuwa na imong gugma nga puro ra jud atik. Oh, asa may atik sa kung gugma? Kung natik pa kung gugma biyaan natik ka. Bisan pag unsay may tabo sa panahon. Magpabiling kung dodong lang gihapon. Hangtod nga moabot ang panahon. Nga dunay babae nga makakaton. Na ako higugmaon. Pero sa imuha dili na ko magpanboy. So gusto ka mangita pa kaglain. Wala ko niingon nangita kog lain. Magpaabot ko sa tamang panahon. Paminaw sa istorya ba? Anong moingon magkagdapay lain mong gugma sa imuha? Nagkigugma ba ka sa kuha? Kanang ginapakita di mo sa kuha? Higugma na? Love na? Unsa man ina? Unsa man ina? Mao nang naabot sa kong huna-huna ba? Makahuna-huna ko nga imong gugma tagna-tagna. Buot pasabot ana. Murag kuto berta sa karon ba di na maabtag ugma. Okay, unsa tagna-tagna? Kay una-unahon magud nimo, mura kag labyog na kay ba? Murag ana koy gamay nga guna. Kanang inig maputol na. Wa na. Layo na tas tadhana. Explain daw imong side daw. Unsa imong butoy pasabot pud sa kuha para makabalo pud ko. Nganong naingani ta? Imo ang ginamin, wa koy gugma nimo. Wa pa koy gugma nimo, agbayra ko ni biya dre. Lagi gipa-explain pati kung say gusto nimo gi-explain sa kuha. Gugma, wa po kabalo gisakay-sakayan ra pud ko nimo. Kay napa koy kwarta, napa koy ihatag nimo. Kung mahurot ni. Diya ka nagkamali. Kay pasabot nimo kwarta kung giapas nimo ha? Ah, very big no na no. Anong kwarta man akong gapas sa imo ha? Ano ikaw lang manggod kay di ka kabalo pauyon og unsay gusto sa babae. Unsa man imong gusto? Akong gusto ko mo drive kog motor nga makaangkas ko sa akong pamilya. Gituyo gina ko nang kapalit ko nimo para na koy masakin sa akong pamilya. Nito, ikadalo man nimo pati mga pamilya nako. Dili man siguro na. Dili man sakyanan nga hurot pamilya nimo isakay diha. Anya? Una-una ba ampingan ba? Ang imo manggod kay gusto ka isa ikaw lang ani. Tama din ang imo ha. Ang imong cellphone, nabuak ang LCD.
Kay gamit si auntie, gamit si Madi, gamit si pare. O, butin CD. Nya, ang charger, naputol. Putol ng charger. Kay all together, Kung nagtukag, imuhatan ng ipangpalit. kuri-kuri, Facebook, TikTok, Twitter. O na. Sila, pati mo ka magbuhat ko na, pati ka na imong ko anon. Naman ay karingawan na mo, di ka magbuot. Nya Kung karon, gusto na mo. niitom na, hindi na matats. Maghanghang na, mulag na. Kanya, nanghay pa ko sa imuha. Nanghay pa ko. Mo na rason nimo nga wala mo ki cellphone, di mo ka online. Maglugos ta kag reply. Kanya, Wala na tong komunikasyon. Atong relasyon dali na lang jud kayo ni bungkagon. ikaw kay gusto man imo bungkagon di. Hala, Apoy na pug kayo ba? kapoy. Apoy na kayo. Dino lang Kapoy? kapoy na jud kayo. Oh, kapoy na jud kayo. Asa magkagikapoy? Gipabaklay ti ka, gipalakaw ti ka, gipadagan ti ka? Gikapoy ko si imuha, wa ka gets? Anong gikapoy pa ka? Unsa ka di gipaunsa di ti ka? Kani mong ginapabati sa kuha. Puros kaluya. Oreg. Mata ba mata? Una-una nga na ay ikaw ug ako. Kita. Nya, Imo mag karang tanan tuod ra pud na sa imuha. kay gwa ko sultiin ni Jo Mare. Na ambot lagi wa jud ko kabalo. May gani niagi ko diha buntag uno ila buntag sayo ila uno nangapi si uno. Na si Jo Mare gitawag ko. Dali sa godong kabalo ba ka nga si Grace? Oh, wala din ako magsulti. Alangan kay mo to magkaglayan kisa sa kuha. Unsay pagtuon nimong Jo Mare? Sila na lang gugmaa. Oh, naibagong cellphone si Jo Mare gipakita ko gipicturan kani. Ha? Naamo sa Bitaw Elementary School. Nya naman sabi mi. Inila mo si Lalom sa mangga. Alangan naghagwa-agwa mo dito. Kabalo na ko kinsa ana. Kay tuuhi kay siya man imong body. Mo nang nakadesisyon ko nga atuan na ning putlon. Putlon? Oh, Ano putlon. yung mga putlon? Dili naman taman di payon. Wala na ta sa sakto nga kuan ba. Anang layo na good kay ta sa kabihasnan nga. Inana nakasimple sa imuha. Ako, Tanan akong ipang effort, tanan akong pagyer, tanan akong pagpangga. Inana nakasimple sa imuha biyaan ko. pwede na ko na ibali. Nga tanan akong effort pagpangga. Ako may naghimo ana. Ikaw igor ra kagatanga. So, dili ka kita sa akong mga effort, wa ka kita sa akong mga pag-comfort sa imuha. Kay imuha ra imong gitanaw. Tagay sa kog panahon bi maguna-una na. Dugay na magkagita ka ag panahon. Dili ba? Nang Imo pud unta tagaan na. sa natog space good ang isa't isa. Uli sa inyo ha. Dito ra pugos balay. Antod nga kung pwede na way na tiyot. Wow. Balik is ang agi. Dili na pupapadayon ko sa unahan. Space imong gipangita. Naman tay space. Lagi man tagbalay. May space pero may enter. Sige na. Balik na dito sa unahan. Balik na dito sa mga agi. Dili na po ko sa unahan. O gusto ka, sige. Wa na kay balikan ha. Una-unaan na. Wa na kay balikan. Wala pa'y balikan. Matukilod sa marimbaan.